Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti ito na programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Lalalalan, sagudayin nga road, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Rosalinda nga napoluan, ti daan, abalay, ititurod. Dear Manong Nemi, kasta unay ti panakababang tiriknak Manong Nemi, idi tamakasang aten ti kotse nga minaneho ti asawak, iti mismo nga sangwanan ti daan nga balay, iti daan nga balay, iti turod. Siyak tin mo na nga dimsaag Manong Nemi, apaman nga insardeng ni Jeff nga asawak, ti under ti kotse. Kan orek na napalagto. Yahoo! Nagpintas ti view na, honey! Nagpintas! Kan nagpresko! Si Marumet ni Junar, Manong Nemi, ti naunang anak mi, nga adda ti high school, kani Gigi, nga adda palang ti elementarya. Kat kastoon, iti panagtaray-taray ta, Manong Nemi. Mami! Daddy! Kursunadak na ito yung lugar. Makita mo nga mismo ti Baybay, oh. Nagpintas ti Baybay. Di kiti kabatuan. Di ta tilaod. Di tayo amyanan ngay. Di kiti kakaykaywan. Nakaw. Nadulakin di ti baban ng pasyaran sa Jai. Di tayo abagatan. Kaya, ano di kito? Di kiti balbalay. Yung kasanot kada yun at karuba tayo, mami. Karuba tayo. Kita sa atin data sumagmanong nga silong titaltalo na sagbay nga mga danad datoy. Hey, iti labas iti labas ti alad. Nagato mo yung sadyay. Adun sakit ni maala sadyay. Adun sa bayabas sadyay. Intagala, umay kan Gigi. Kaya laki excited kaya una yan ako. Di tayo pa nastrig dito unag ti balay. Haya? Oh, honey. Arat na ko na, honey. Di, sa anak madlang, hangka madlang ako Di anak madlang mawabalaw, no, ginatang ko na itong balay. Di ba? Kasi iti dream house mo, no mampay daanan ti balay. Mabalinte ka palagdaan. Mabalinte ka suktan, hindi narukop ka kayo na. Ang habang napintas pa ilang, di kasta. Dito tutupay. Mekan, ang ikarga gidisaan, sika, Junar, Daddy, tumulong ka nga gidisahag ka na kita. Gamit tayo na. Excited ka nakakita na ito yung turod. Ngayon ti daan nga balay. Ito nga unig ti balay. Di ka excited? Ano namin dito adda dito unig ti daan nga balay, Dad? At syempre, awan naksa ka na iti appliances. Tayo na nga ti yan. Nayon nga binayadan tayo. Kasi nga natin. Kasi akong di mga litulbag ka ni. Kasi akong di mga lugat iti main door. Oreta, ay, dejigate, ingay nakap. Ay, Gigi, sikan di mapan mangirikip jagate, Dado te kandado na, ilak mo anak ko, Kinuna, Manong Nemi ni Jeff. Excited kam amin.
No pa'y bagbagada manong nemi, digiti, kakabagyak, idita, inrobot mi, digiti, arawatan mi manong, digiti gamit mi. So, marasa nun manong nemi, ti bagong nakaikargaan da. Uri awang pagkigijayan, ta kompleto ka naman ti appliance ka na nga daan nga balay. Kung kunada kit, kananat kayo jay, sika, Rosalinda, tapay man. Daan ko naman, sa ada iti turod, adayot karubayo, anya damuyo, baka no, ada managdakdakas nga magsirik ka na kayo, rependa ka, uy, pati ni Gigi nga, ah, ah, uping pa lang at baka rependa, papatayin da ni Jeff kasawam, patayin da ni Junar, patayin da kay amin, kalpas nga marabas da kay agina. Awang nga damin, sino ko ma? Kaya anyo ko matrandada ka na kami. Anya di ba sulmi? Anya tambuyo. Bakit amudang adot idultulun nyo nga kwarta? Alakas. Ti kwarta mi aday ti bangko. Alakas. Relong ken kwentas lang kanya ka. Aritos. Di talag. Relo, kwentas, aritos, wedding ring. Nakatulin man. Ken, mat, cellphone. Di talang. Kaya kita manong nami panang dismayada ka na kami idi. Kat saan nga isot iti nakaibabaw yan, iti panangkatang ti asawak na itangandaan nga balay iti turod. Nga no adda ka dito yung manong nami sangwanan na, o rin no adda ka ti unag tumandag ka iti tawa. Makitam iti laod, ti nakapimpintas nga na bye-bye. Kadilyan nga ti makita nga kalap. Siguro akit adada ti adayo. Manong name. Inusumrek kawin manong name tiri daw, malukatanan tiri daw, manong name. Tsaka mo, takaslad da, na isang sangayan nga, Jack may ladawan manong. Okay. Hindi natulpe ka akong maluktanan tiri daw, manong. Honey? Apay? Ano na, Jay? Tiana? Tapi kasla, naisa ka sa akin, ti panaganit-it, tiri daw. Ano nga, anit-it ka bagbagam. Gagangay, tanabayagan nga saan nga luktan. Nasip nga ti dunay, kaya mo na, tanakarekap na ti tawa. Gawin ka ta sa pulik ti switch ti silaw. Ditoy. Oh, wow, dagos ka naglanyag. When? Okay. Kara. Loktak na ginitawa. Nadalos, met. Nadalos, arada nga rin tinaramid da. Dinalusan da. Tapos nilikas na hanal nga skan ba, agdalos tayo. No, sumarik tayo. Manuti silan na. Dito'y. Dati sa digtiri daw. Isot ti master bedroom. May isa, dua, talo, dining room. Pagkisok ka na tayo. Master bedroom, data. Ni Jonar, ni Gigi, at naman sa giant di bathroom. Dining room. Salas. Ada stereo, ada TV. Ada wall clock. Kan sama nag-under ti wall clock. Man. Digdan, nagbunag na. Bakan, sumasaroon tumatir ni bagong ka, nagda na dumagamit tayo. Irikap mo nga rin mo na. Ha? Abay nga, irikap ko kuma. Anak ko mga rod. No di mo irikap, anak ko mga rod. Irikap mo na. Sila butay nga kami irikap. Ha? Irikap mo. Alan. Anak ko, sabi nga di mo pala nakap. Sige. Nakap ko natin. Kasi mat man ang tiwuni na. Uni nga niya. Aun na nga ko. Man. Kuno na. Putput kami lang na magbagam. Si Rosalinda talagang magbagam. Umagaki din. Inaaloktan at kwarto. Oy,
Kaya nga doa, Daddy, Mami, agpili kayo. Master bedroom, second Junar. Sana, siyak tinagtang nga, siyak tinagtang nga, Daddy, Mami. Akin day laya. Akin day daya ni Manong Junar. Sige, akin tinga ka. Jaya ka ron, akin laod. Ang pagsuno ka, nurumara kini, ang lokataktik, tawag, makikita ko na dangos di baybay. Manong nemi sagbay nga dimteng iti panggal daw na wakas binti amin. Ni Sir Rekmin iti inda karga ti bagon manong nemi. Alisto man ata. Nag-isudat nag iti karga, so dapat nagdisaag, iso dapat nagi Sir Rek, kalpasan na, binayadan idan ni Jeff nga asawa. Kapanak matindi ti kusina manong kompleto ti longlongan. Kada karga ti tangke. Ka-strange. Wow. Mayat. Nagluto ako na. Dito panggal daw ni Manong. Kapamat nagdigos ni Jeff. Si Marunong nga nagdigos di kiti agkapsan. Mami, nagpindas ti banyo. Talagang nakabimitas na ti yung balay. Numampay daanan ako nada. Ay, kabata na pindas na yuwat nga nagindeg. Kim, kasi nga no, awan tao dito di ilak tayo. Lumapangkam opisina ka ni Daddy, mapangkay matagbasa. Hindi sa ito, agdadano man ti malam. Di dakasin na kam do. Magnarekilata ito ti kwa. Pag-isarita ito ti taxi. Ngayon aris kilain nyo. Nga agawid. Agawid, ha? Ngayon na tayo sumrek kayo, mapangkam ti opisina, mapangkay basa, kuy, tayo. Ngayon ti panag-gaawidan, ha? Masapol nga taksinton ti magitulod ka na kayo. Di mas ti pandangan mi manon mi kahit naman na nagsuyab ti asawa. Apik suyab ka suyab. Nagpinas ka din ti maturog ita. Lao din ti balay. Nalinong. Nalinong no. So ti pag sarangan ti angi. Ti init. Una. Yung masabot ka direkta. Hindi na tumaturog dita. At dapat na papagsadyay. Mga rawarak tulad na ito extra nga kudson. Tamaturog sadyay. Nagpitas dito. Yung ang kagirkunin. Ora saan kan nga electric pan. Nagpinas ti angin na. Kaya nagpinas sa buyakan pa di baybay. Kaya nga rutin. Limpas na timangan. Daddy, mabangkam to agpasyarita. Baba, tiyan di kiti makita mi nga muyong. Shhh. Dito na saan nga napudutan na. Tumumalmalim. Data ito amin dagpasya. Kan, hintay pa isa di baybay nga mismo. Hindi mo malemen manong nemi. Ado na kita taong. Nga dito sa kaanan titurod. Hani, sino gijay? Bumarangay na gijay. Kaslaman na ububing. Bakasyon mo kami. Di kada maarad na nagpasya. Ang mga mat no, dumanon dito saan na nga sumangat dito agpatingga dalat sa kaanin tituro. Sika mapangasadya tapno magkikayem tayo katakwada. Dapat lang. Ulit adayo na kita karuba tayo, masapul nga, magkikayem tayo katakwada, magyaman mo tayo katakwada. Kasta nga ron manong name itinaramid ko, kay kuyog ko na dito ang anak ko na bati ni Jeff. Hi, kumusta kayo? Hi, ma'am. Siya ni Rosalinda, ni Jonar, ni Gigi, anak ko ida. Ni Jeff, nga asawa, adaday nga to, balay. Nagbati dito Umay ka magkiamam mo ka na kayo, tahan magkamantay, may ka dito Ano kami di, bunga di bayabas dito, ma'am. Ay, gasta. Kaya sino nga day, ay, ni Buyong. Buyong! Buyong! Sabi ka sa alaga na. Ay, piti-piti iso na, ma'am. Piti-piti? Uy. Umahin dito ni. Na onay kuti di may sang ima na. Bullo di may sang ima na, ma'am. Iso nga nakakakutlat ta. Abeg diwig. Kasi nga ron na piti-piti ka rin, ma'am.
Yung samat lang dangran. Haan singpet di buyong. Lakay isunan, ngam kasla ubing latat lang ana. Gamot ta piti-piti nga rod. Ngasta. Kapsa, agkatayb da kinilulong ko. Ana? Lakayan, nga mga lumakay tilang ana. Piti-piti nga rod. Gift child. Imasudik. Ay, oh yeah, oh yeah. Ay, siyak ni Rosalinda, buyong. Siya nakam tagandag kada tadaan nga balay, ginatang mi. Ha? Api nga kasla, bagbaga mga agalod kami. Agalod kayo! Ha? Tapay. Apay agalod kami. Ana? Alwad kayo. Apay agalod kami. Pantan de Chalapen, Ochilio de Almacén, Au, Kalabaw, Batuten. Ano ito pagbagana? Manglukloko lang data, ma'am. Kung ngamin, kastaman ng tinaramid na idi. Dadi, dati nga nang aking kukwa sa inlako da, sa diyagim matang, isot nang ilako ko na kayo. Kastaman di pagbagana hindi kagaluwat kayo kung kunan na tapay. Anta ka di al-alya reta nga taan nga balay. Tamamati ka di al-alya, ma'am. Sam ka di Boyong? Hay. Ikan kat kwartam. Ala, kwarta. Dito ni. Ben de Chalapen, Ochilio de Almacén, Au, de Alabaw, Batuten. Abi agal alwat kayo kunam kata kami. Anda, ala, anda. Wala. Talang amin salsalut-sutim kayong kuha na, mami. Hamapat pa chin. Hindi kitin. At na alamin kini Gigi nga mayabas. Thank you kada kayo. Sige. Thank you. Maminta yun. Sige nga. Sige nga sabay danon dapasken mi umega no ko maki-party Tapno damit lang kadwami. Wen ma'am. Manong name imbagak data kini Jeff. Piti-piti. Hoy. Temong galoy. Ket anak ko problema dyan. Alwad kayo kung na. Kasla adda kung na. Anat adda. Tsaka mo, dati gayam akin, may ikatlong aking kuha ka rito ng balay. Addaim mo na, sa ada ng ilakwanda. Diyan ng ilakwanda, isot ng ilako king ka. Wen, dati may ikatlo. Talo. Kaya pala may ikatlo. Numero nga talo. Delikado. Ibang sinan. Nasangwanan ti Arabi. Kinam ti Rabi. Adad naman ang napimitas bye-bye. Apay. Kituan, makita mo na kita kalap. Tengarod mga rabiin, nakaluto akon. Umumay ka doa, umuna nga rabiimi manong nemi. Huwen, napananan. Usatan, music tan. Natan. Nagbuya ti TV di kadagkapsat manong nemi dagpadpada nga paborito dati mabuya. Naornos pa nalawag ti signal. Irinto, kaya di makadigos ti asawa, kaya makadigosak. Simregan di kadagkapsat ka di kwartula. Nayanagkap nga naimbag manong nemi di kitawo ken ridaw. Naitub di silaw, tilayang silaw, nga dati sangot ti balay manong nemi, tinakasindi. Hindi tuwang liyawak ti laod, nagpintas kag peso ti buyaan, bye-bye. Kasi lagpiesta ti bye-bye. Ano naging nga silaw, honey? Silaw nga rin nagkalap. O mas magina, Kasi asidag lang ti yanda, adayo-day ta. Abi ka nga nagranyag, una ta aduda. Kasi talaga asidag, sama baling agasidag da ata. No, agasidag da, bagag agsinarot di lawin da.
baka sisiniglot na gitiwala da. Ado yung metro da, mano nga metro ba iti tunggal may sa kanakwada. Gusto na. Tigil di bangka di motor? Anong brada? Agpaarak dati ikan nga nakasagana man di ba niid na. Si Jai? Nakakikita ako na. Kanabadasak pa yun. Hindi na ada na anak nga ti ikit di baybay. Ada na patukod. Ada na ti parabaw. Si Jai? Nagbanglo ka ni. Nga? Si bro na niya master bedroom. Si kamat naman Baro nga balay. Ano nga baro nga balay? Daan nga balay. Baro para kada tayo Kung saan naliplibatan ta kararag. Before nga maturog ta. Kaninto naman pasen ti romansa. Nga maturog tan. Isot naman pa nagkararag ta. Bagam ka nagitandak ta. Naroon ka nakwanan ta kararag. Sakbay nga maturog da. Kinapaman nga makaring da. Ito ni bigat. Bakasyon pa lang. Mapantin to bye-bye. Kalpasan na. Mapantin to makikaruba. Kaya hindi ko na mga kortisikol ka kini kapitan. Muna. I-register ito di naganta. Naganta yun. Iti barangay. Tapos ada ayuda. May raman tayo. Sa pulong ko at ayuda. Sika at mangtid ayuda kadakwada. Hinarakop na ti asawak manong nimi ket kasla ka barbaro ni ayhat kada kami. Manong tawan ni Jonar ket manong matintawan mi. Sa bagay ubing kampay lang manong nagasawa. Karugrugsuan mi. Kas kamla agrikrik na nga teenager. No mo na ta nakaad-ado ti amo ti asawak manong nimi. Nga klase ti romansa. Kasladam mo mi manong nimi ti agkanaig. Jeff, hapay, malagip ko na iti first night hindi na pastikal Liza. Hindi na panta naghani mo ni Jupakio. Di ba? Tinag-hotelan tangit aday tuk-tuk ti bantay. Bagyo nga, tuk-tuk ti bantay. Nakakat nga to iti antay di. Mamamakak pa agtamdag. Itahanda tamanin iti nangato nga paset. Kabutad data iti turod. Iti daan nga ba? Oh, Jeff. Rosalinda. Ang mau-mau ti banglom. Saan nga kupas ti pintas mo? Saan nga nakaimiwas kalata. Manong na imi binugustuhan mitirik nami iti asawak. Alpasan na, kasalanan ng tuog, tiloko ng asawak. Di na pa'y naisublin manong name itinikat na. Ininto ta siyak, siyempre. Isot mag-ikat. Niyam siyak di mag-isubli. Dahil ito nukat maniyo. Naburot mag-ikat, di na mag-isubli. Di, aguro kan ti asawak. Honey, bangungutan kan sa amin. Honey? Ay, nirig na maturog. Sana ako ang kasing-singan, sweetheart. Good night. Good night. Urayan na sakti mo na nga maturog Saan sakti mo uli? Maturog kan. Manong Nemi, at nga 30 minutes nga nakaturogan ti asawak.
Ngim siya. Apa nga ta? Apa nga sila agum obserbarak? Anak magmangit ko. Susah ko kanya kaya. Kasla agal alingag ti lapayag ko manong. Oo ba ti sa balay mangin ko saan nga Koreat o ni ti kiti magrabrabi. Haging ka nga. Ha? Ano na Chay? Ano na Chay? Ano Chay? Kasla. Kasla tamagmag na nga. Diyos ko. Ano na Chay nga mangit ko? Ha? Ano na Chay? Ha? Diyos ko. Oh. Jeb. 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 Galing ka. Jeb. Jeb. Ang maring ti asawa. Diyos ko. Ano mo na? Jeb, agring ka. Jeb. Jeb. Abay. Anak ko, em. Anak ko, em. Diyos ko na kayo may mas titurog, sweetheart. Hindi ka ba nakaturog? Saan na ka makaturog? Ano bang mangig mo? Dinggam agalingag ka. Mat sa bali mangig ko saan nga? Una hindi kita mangrabrabi eh. Siyempre. At dati tuturod. Naringgor ti una hindi kita mangrabrabi eh. Isukat kas lamang pa mang music kanyak nga naimas titurog ko. Di ba? Unang itatay. Kasla na nadadagsin nga saka nga magmag na. Then, taguop ti aso. Tulamin. Oo, met. Alabat asong madanggan, alingagam. Awan, met. Oo, met. Ada ni. Awan, ararapaap mo lang, sweetheart. Oo, mga ko. Dada ni, dada! Amo mga? Awa, matang ko. Imposible nga sa mga mga. Dada nga, peso. Humagidam? Pagkapon na. Kaslada ito uneg. Uneg? Hindi nga uneg. Ito uneg tidaga. Posible. No, at dati uneg tidaga. Mangik mo ko mangarot. Imiso pagkapon na. Dada ba rin eh. Kaya taga dito yan. Ilakom balbali man lang ilakom. Umano tayo tuyan. Itong bigat. Awan tayo tuyan. Gusto nagdarla ka. Saan di ka man ano? Nakalak di kitirita ko kayong tawa. Nalagda na ito nga. Barayo naman pa daan. Makasagpad naman ito alad. Yung saan na makastrek. Nakasaga na matipaltog ko. Just in case. Hindi kita anak mo ngaray. Maturog tayo. Samula tayo kas kaso ida. Ha? Di ka't mamati kang aduda? Muna tayo. Basar di mang mangit ko nga tanapag. Nala. Padaas mga tinggan manin. Matakang ka na yun. Ala, padaas mga tinggan.
Di nga malingagam nga nalaing. Malawag ka mo. Hangga di. Hangga di. Iti mismo nga peso mo nagtidaga. Maturog dan ka nagatan maturog. Hamod na tigas kaso ina, ha? Tayo tumigat. Mapantatog ka man kini kapitan. Kapitan? Ano marami dito kapitan? Kadamun tayo na sinunod kita. Isumit lagayom nga. Awat nagpaut nga yan. Hindi na ito nga daan nga balay. Inamong ko man no, natin istorya na ito nga daan nga balay sa mga ginatang mo. Sayang, nalaka. Nalaka, ah. Nalaka. Gamot ka. Natulog ka. Hindi ko makaturog. Hindi ka mga ragtemplat kape. Yeah! Rumuharag dito kwarto kasi siya. No kayat musik at mapagtemplat kape. Sikat para templak no ka, honey. Hindi mo butay nga ako rumuhar. At dada ti unag ti balay. At dada ti roar di kita. Ika sa nunod na nakastrek. Hindi mas turog ko ket. Nga lang maturog kalata. Tabay ang nasyaklatan. Isaan nga maturog. Mga ganun. Mga tara ko pang katat makaturog ka, ha? Mamang butbuting. Adda ka kaniya. Matayak pa yung muna sakbay nga magsagid na ka. So, pagdalango kay. Di tapay mo namin nga nagkararan. Di kami nalpas ka na, nabtulog ka, naturog ka. Ayaw na niya. Sige, umaingaran. Nagparindo bang suli. Kaya nagkararag na kinapod Diyos. Nagsalatsudak ka na kitituwang anak ko marong nemi. No anyat nang nangagda tinapalabas nga nabi. Awang ka naman. Nagimas turog mi, mami. Nagmayat. Nakalukat pa ikitawa, ah. Hani ha? Lunatan nyo tawa yo. Kaya ako may lamok. Ako may sapsap. Kasano na nakastrek? Nagdadaktal tirehas na, mami. Nakasay-shift yan tayo. Ako pa makaringgor nga karuba. Dagitagin di unit kuryat, ah. Andamang nabi. Nagmintas, kasla music. Di kamin, koya. Kas tangang peso, mami. So nga, okay dito, eh. Kanita nga Domingo, tayo makimisa. Sa tayo tumapan na magkikaruba. Kaya mo muna mapan makisarita ni Daddy yung kini kapitan. No may restaurant na gantay di ato yung barangay. Kalpasan, marong na yung nag-apo kami simbaan. Marong na yung kasidgan nga simbaan. Intarosmin marong na yung tinapan iti kapitan, balay iti kapitan. At syempre, inyam amo ni Jeff ti magbagi na kada kami. Kasta. Kita, nasya ano kasta no, agpaot kayo, di tayo nga balay. Anya ti kayo sa mga kapitan. At ka din nagyanin nga hanga nagpaot. Tuwa talon sa labulan, na dyan, nang lako ka na kayo. Ngayon, miso damat kayo dito, nagkunang nga, saan nga agpaot. Nag-arig na, bakasyon da. Upaan da kumarang na dyan, ang di aking gukwa, di naman kayo paupag nga lako. Ayan da nga rin din dati aking gukwa, kapitan. Tsaka mo na. Kasi nagpaut ka dito, agad masapul nga, restro ka ito, agad ni. Masadig na eleksyon. Hisopay nga butos, kahamsan. Una, kapitan. Agre-elek ka ni kapitan. Noon na, aglas tayo mark. Gawan kalaban nyo. At labas shit nariga na kalaban. Nadumot na nag-apuanak. Kapitan, anya tinay magbaga ka na kayo nagiti. Sinoktan ming aking kuha na dyan nga daan na balay titurod. Awang ka niti slamading yung bagada. Mat. Nga mapisan da nga nagpaot. At nagpaot gabat tsaka mo na malaki mo iti bagada nga rason. Abay, adamading madmadloyo.
Siya ti simbong bat manong nemi. Kung kapitan, damo mi nga rabi. Ada rin mang kung kasla napipigsa nga na pag nga medyo ageko. Nga kasla ada iti unag ti daga sa tsaka mo no ano nadya taguop ti aso nga nakabutbuteng. Hmm, ah, ket ano nga rod ti atap yun ay jay. Kasla mangbutbuteng kapitan. Mangbutbuteng. Tapno mapapanaw kami. Nga taa, iti data nga balay. Humuna pa lang rabi imi at amang butbuteng kada kamin. Okay. No kayat yo, bumaunak to ti tanod nga manggwardya iti laulaw ti turod. Aramid na katat kasya kapitan. Kasya nga niya. Ngagpatang dangang bantay. Mamalindag si sinublat nga maturog. Sa ada nakaring. Ngayon ko kanta labasit idati ko extra nga honor yun da. No kaya tiyo, mga destino akit talo nga tanod itong galarabi. Kito na kapitan. Kahit milang mamon no sinukin na kasano ka napataod di kasya nga kasla tay mangbutbutan ka na kami. Aging ka nga nalagib ko manong name ni Buyong. Kapitan, natagay malagib ko. Ano na dyan, misis? Datag nagan ti Buyong. Ay, ni Buyong, abay. Nasigbat na dyan. Kasla tay, natay magbagana Allah, kung kunana. Saan kasi ima na Allah, kunana. Sa agpenpen di sarapen. Kasla na dyan penpen di sarapen kat kasla. Mangpakdaar nga asidegen, dandanin. Nga mapasamak. Kasi pagawatak Kapag tatandanin siguro tirabiin, kasi mo tinapasamak. Ayaw yang nga minibuyong sa dyan. Nagbalimat nga singid ni Buyong ka nagiti sinuktan yung aking kukwa. Paspas tragad na pa Pakpakanan na pa Kat siguro, adaan mo na nga mapaspasamak. Isong Allah, kung kunana. Okay, panasin nyo kung observar din ito rabi. Noon niya man hindi mapasamak. Ngayon ito rabi, kas kunak ka na kayo, mangidistinok ti talo nga tanod nga ginasadya nga patnag. Medyo ikanyo labasit dati. Kapitan, sakti ba ka mo? Umana ito sa ngaribon? Medyo na yun ang pahay. Tapos napag sa papagbahatred na kitaluda. Kaya di para kanak. Parang kakapitan. Sige, 2,000 lang na karoon. Pangal daw manong nemi binalon mi di tilinutok. Nga kanen mi manong nemi iti baybay. Makadanon ti kotse manong nemi kengga iti igid. Sakam na pan iti kabatuan. Dalam pinas sa kabatuan. Nangaramid ti asawak ti tent. Hindi ko sakto mami. Nagandad kay lang. Kadilyan da ito at makasugat. At nalinis sa dyan Kapasit na kasla swimming pool ti lang anak. Sige. Idi manong nemi tataliyawak ti balay mi. Nakapin pinasgamang itayan ti balay. No dakad iti igid ti baybay syudad. Kita ba? 1 peso. So na lang daan ka talaga. Ngam no mapintaan da ita, hanan nga daan. Di ba? Sweetheart. Ano na jay? Na jay? Chuchu. Amnya na nang medyo laod balay. Kat bakras ti turod. Oo. Kita mo dyan bakras ti turod nga magmula. Kita mo dyan batog na. Ngag paigit ti baybay. Abay. Salamat pinas sa pagnaan. Ngayon tayo nagnaan tayo.
Wanang magpatingkamad lang sa jay. Hamot nga, hamot nga sumilpo yung jay datadalan. Nga nagnantayo. Kasla dalan. Dalan nga aggapo itigid. Dalan nga aggapo tiigid nga papansan jay bakras ti turod. Wen. Kaya naman pa yung kumanan kosta. Kasla da kuweba jay. Kuweba? Wen kasla da kuweba. Haan ba ta? Awamot makita mga rawangan ti kuweba no kuweba ko ma. Nga talaga talamat badla mo. Di kang digos? Tsak makatagdigosan. Nga, diggosan na kita anak. Manong nemi nagdigos di kiti agga ama. Kalpasan na si magpaddan. Nangan kamin. Yung sa kasla. Hanga maisin ti pagkitak manong nemi iti bakras ti turod. Idi takitak manong nemi ti baybay. At naglan barko? Sweetheart? Kinan nyo? Jonah, Gigi, barko. Barko nga paiso. Barko ka di kat vapor. Ni sigaman Gigi. Barko ken vapor. Solo iso. Bako, vapor. Barko, vapor. Barko, vapor. Saan kas lapang pasayero? Igati ko na kita. Cargo vessels. Nakatatiyo, brother ta. Kahit nagpundo ta, di man nagkutkutin eh. Kasi lang tayo diskargada. Ay, alis na nyo. Tindayon, gawin tayo. Ni, nabasa kami. Glokang matkot siya, nabasa. Ket, ikatan nyo tabato yun at agsukat kayo tinamaga. Sa agbolas kayo ito di malayan. Nadikat mapasat kotsek. Manong nemi binuipuyak no at araramiden di barko. Hoy, kasi lang ta ikarkargada. Kada kiti babasit nga barko, plancha, uno ang tangan di jay, speedboat. Dimteng tirabii manong nemi jakmet manen makaturog. Baglagi din tanaala ti asawak ti cellphone number ni Kapitan. Inaalak sa ako tinawagan ni Kapitan. Ni Rosalyn Direto, Kapitan, ti asawa ni Jeff. Lagyan dito yung daan na balay ti Torod. Ay, Mrs. Abay, adamat latanod, Kapitan. Ada. Garagat itid ko keng ganat ay cellphone number ay panakahepe da. Alaman, Kapitan, na may isurat mo dita. Sige, Kapitan. Isurat ko. 0949-876-7682. Ito yung samot cellphone number ni Nemirus data, Kapitan. Kaya baka nagpadpada na. Imbas nga 8 to, 28 gaya. Ay, kung nakalanot 8 to itayin. 28, imbas nga 8 to. Sige, Kapitan, thank you. Tinawagak manong. Hello. Siya ti happy ti tanod. Awon, ma'am. Iyak ni Rosalinda king kuha. Dati baro nga naidaan nga balay. May kantuwa na biimi na ito yan. Yung pagpakasami kin Kapitan nyo nga agbantay kayo. Well, ma'am, andakam dito yan. Ano ti abantatayan nyo? Andakam ti abagatan. Hanggang mabaling nga agpa-laot nga agpamiyanan. Narigat ti magnasadya, ma'am. Adot ti ulig sadya kada kitatakla ba to? Ano ya? Wen. Adot ti ulig sadya eh. Ulig ti baybay. Hanggang makapaamyanan. Saan, ma'am? Ngayon makita yun ako ano, hanggang mapaspasamak na amyanan nga laod. Abi ka di, ma'am? Awan. Naging kakarag ito, ikalada pala di barko. Ay, ang kanayon di kita, ma'am. Magustuhan na nga pag-istambayan kita. Ano to, brada? Oo, mate. Doon bigat na tawan dan. Kastaya? Huwain, doon bigat na tawan dan. Mabig tumanin saan to adada.
Hmm. Ay, apo hepe. Yes, ma'am. Adda, mabaling nga mangibaga kat pakota ka tayo, police station. Police station. Adda, uncle ko nga, ma'am, madama nga police dito. Ayan tayo, ma'am. Mabaling nga malit cellphone number na. Naka-duty nga ta. Muna, naka-duty so na. Ano da nga division riyan na. Da iti patrol division. Pakagpatpatrulyada. Ito mo nga kanyak. Talantam. Danto price mo yung tumbigan. Well, ma'am, bagisaw na eh. Ilay lang nga nagsalita kami gini, Uncle. Nagsalita kayo? Ada namin pagatgatang na kanya. Ano pagatgatang na kanya? Di mo ngamin, nabay ngamin saan kami nasang nga napanaganok. Mahilig tiban niya sa dyan. So, yung baga kini Uncle, ang barbaring no, at naalarig iti silok para ito nabigat. Yan kista. Muhan, ma'am. Sige, ito mo mga cellphone number na. Manong Nemi tinawagak. Nakaring ti asawa ka. Kapit ka maturog. Ano tawag-tawagan? Tinawagak ni Kapitan. Si Maron di Hepe ti Tanod. Ano tawagak ng polis? Ano problema maya? Ta polis pa tawagak. Kapitan kada Tanod kada polis. Ay nagparparik na kanya. Siyudad. Nagparparik na kanya. Nalan. Maturog kalatan. Makaalang tukat at sakit mo na hostet mas pasamag kang ka. Basta, naturog kalatan din ang pakadanagan. Sige. Talaga maturog ka. Hindi mas di maturog dito kan. Tinawagak ba nung name ni Sargento Salazar? Hello? Hello sir, Sargento Salazar? Yes ma'am. Balasan ka? Ay, at asawa ko, sir. Saan nga nakapunbok ti cellphone number mo to ya? Kuha, ni Hepe Titano dito sabangan, isot nangalak ti cellphone number yun. Ay, ni Oscar. Ti loko jay. Ang karina nga ito ka no, ti baka masilo na ang banyo sinton bigat. Tapi ka di ma'am, sino ka siyang ni Rosalinda, nasawa ni Jeff nga nakagatang na ito daan nga balay iti turod. Wawan. Tapi ma'am, ano mong obserbarak? Kas pulis, baka kayot yung mamuan. Interesado kayo. Tiyan niya ma'am, ang mga nasingpit ka kadimad lang ang pulis. But ma'am, hindi natin kahit mo sa wad. Ano kami na kita ipanakabagitilinting na kwa eh. Magkikat kadwada ka na sinikato. Doon ka dito kahit mo sa ma'am. Sa bali daangam siya kagit nadalos tinagang ko. Tagatoy ka? Sa bangan? Han ma'am, adalang ka kakabagyak dito ha. Kaskin ni Oscar ni Happy Titanod. Kuna ni Hepe, nga masansan nga da, aglanding mo no, agsardeng nga barko, itibatog di turod. Ket tumbigat awang kanon da jay. Ada mong obserbarak idirabi dito nga mangbutbuteng ka na kami. Iti aldaw na parang napag-picnic kami tigit di bye-bye. Ada na obserbarak. Ada na pintas nga dalan nga kumamang iti sa kaanan. Titurod. Nga titurod, sa kanan titurod. Kasla, bakras titurod ko na kumakasla. Ada na limad ako ba sa jay. Kahit mo saan, ma'am? Saan ka di nga ti barko nga naka-landing ita. Buno nakasardeng. Iti batog titurod kat ang mga adara kita'y idiskargada nga smuggle goods. Smuggle? Nga
ipunduda iti sirok ti sirok ti daan nga balay nga yami. Kasla narikat sa mapasamag na ma'am. Nga mapi nga saan yung itang aramidan ti umay ko obserbar. Kamangin nyo lang na yay na dalan nga kumamang iti bakras ti turod nga da iti sirok ti daan nga balay. Pabaling nga di Sarento. Yan dahil patpatrolya kayo. Sa aming destino dito, ma'am. Ngayon pasit iti ili. Ngayon, tingamin na kaya destino ko kami nga, nag-schedule mitang patrolya. Dito yung madana daya. Hindi namin sa ngalawas, nagpatrolya kami dito, igiti baybay. Mabaling ka din nga, umay kaitan. Sige, kaskid daw yun. At intun bigat, sarahan to, ikang kanto ti premyo. Anat kahit mong brandy arak. Arak. Nung mahilig ka naman niya, mahilig ka mati arak, syempre. Kito na, ano nung kumati arak, no, ang pulutan. Ano nung kumata pulutan, no, ang arak. Chivas Regal. Kahit mo, datay tumba-tumba. Well, natutumba-tumba to eh. Ama, alawin ma'am, umay kami patrolya dita. Kinamkan lang nga no jack imbaga ti arak. Awang kumatgagar na nga umay. Kinamkan lang niya. Ay, parbaring no. Tumawag kanya ni Sarento madamdama. Di man at mapaspasamak na ta. Padasak man ang tagalingag. Alingag. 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 Ada tattao ti sirok. Sirok ti balay. Ada nalimad nga tunnel. Ada nalimad nga kuweba. Kung naktupay nga mingkat. Saan nga alalya di kita? Tadakat nga rot alalya. Awan alalya. Mapatpati ka rot alalya. Mag-alalya. Awan alalya. Tatsi mo ta alalya. Daya alalya. Daya alalya. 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 Awan. Alalya. Nagkumot akong manong talaga mabutay ka. Nakaturugag nga tamit laing manong nemiti manong minutos. Nakaringag inekring ti cellphone ko. Sindi ito'y? Hello? Ma'am, si Sargento na ito'y. Sargento? Talo kami, ma'am. Nagararutok kami humas na iti. Kibagbagay nga napintas nga dalan nga kumamang ti bakras ti turod. Ma'am? Nagiti hindi sagna di barko. Sa dapat titinulungan nga. Bagkatin sa da isarek. Gusto ti kunayo. Tanalima da kuway batas sirok ti balayo. Kung nagtupi kami. Sarento, naramidin nyo. Ibaka mumi dyan headquarters, ma'am. Ang bale. Nakapapati ng siyak, hindi pa ka mo, ma'am. Dakkel tinitulong nyo. Kas pagarikan ta. Baka maparmek mo ni ito. At least, do dakkel mo ng sindikato na ito.
na nakisayon mi timilag na. Kaya damat pamadayaw mi Nukas pagarikan lang. Sige nga sarento. Kinapod na kita, doon kita danapag mangmangig ko iti baba. Wala na. Ita pa lang nga sumrek rumwarda Smagig ko sige Di tala mo, baka no paltog, wano, no turug ako sana kas nakaaduna. Baka armas di kita. Ganat lang nga di kita, bumbunag. Siyempre, kita paltog na. Kanada na kita agbambanda kalakwada. Diyos ko. Sige ma'am, sige kita kumontak sa headquarters. Soyaabak nga soyaab manong nemi aging nga nakaturo ka. Tsaka mo no manong nga oras. Hindi na makariingak. Ha? Ano jay? Diyos ko. Ala. Paltog. Ala. Diyos ko. Jeff? Jeff, honey. Jeff. Jeff. Ano ko, Apay manin. Dito store mo manin. Denggam, di mo mangigigay. Ano tuleta? Itilawad gamihan ng turod. Nakalawlaw mo makita. Tumandang tapa. Sana mga at na may uhawa nga. Bala nito nga daman. So, ano nakita? Natigidyan. Kung nagtumat kaming ka, kas agdagrarangat. Yung baglangit din na natawag ni Sargento. Kaya ni Sargento, damat na nagiti, naayaban na kakadwana. Aglawagan manong nemi, ini dadamatan sumagmano siguro ang minutos nga nagsarding tiputok. Pati na kita anak ko manong nemi sandang nga nakaturog sipod pa'y at darigi tiputok. Kas lagubat ko na ni Gigi. Nagpinsabuyahin. Apay nagbuya ka, Juna. Uwan, mami, siya ti kang ronay nga makabuya at siya ti aking laod. Silid na. Uwan, tawag ni Kapitan. Tinawag ni Kapitan Mano. Hello, Mrs. Kapitan, napasamak. Pudno ti atap yun. At nalimad nga kuweba ko no, tunnel. Di at sigurok ti balay. Daan nga balay. Nag-reportan kanyak na kiti polis. So magmanong tinatay ka na kiti sindikato. Kabing ti sindikato. Imbag na awan ti, natang uno sugatan ka na kiti polis. Di Sargento Salazar, isa't nagpakamukan niya. Siguro na kiti mo unang nagyandi na kat adda atap dan. Nga nalimad nga kuway bawal tanin. Nga pangipun-punduan na kiti sindikato ka na kiti smuggle goods. Nga saan na nga nag-report kanya. Kaya saan na nga nag-obserban. Kaya kaindan ti pimanaw. Yung ti mayram naman. Yung baglagi din, misis, tanda ka nga, naanos nga, nagsiim, naganlingan, kaya saan ka nagbutang nga nagpakamo. Ano nga natin sumarunong pasamak? Siyempre, nandun gumay dita. Awan dun baka siturmo ka na kayo. Kaya tidaan, nga, nalimad nga tunnel, masaraan to nga magaburan, kaya nagbalintong nga visibility ni kiti pulis dito ka lugar. Tapos na saan nga ulitin pa ni kiti kamang ti sindikato. Nga dito iti pangipuslitan na ka nag-smuggle goods. Sige nga rin, Kapitan. Dakal tinitulong niyo, misis. Nuwas ka sa nulaing.
Baka mapadayawan kayon to. Tadakay nga rin tinagkapon iti lead. Kami kasop sa pool na tang pamadayo, kapitan. Dakay kindi Sige dadya tanod. Nga nangayab ti nang ibaga kanyak iti ba cellphone number ti police. Iwan na. Kapitan. Imbas nga nakam ti mapadayawan, kapitan. Dakam to iti mang iti pamadayaw. Kas, para ka nagiti tanod. Mas dapat kang kakin, di nagiti police. Opo, say, daman ti ko na. Bili ba ka talaga na ito kapitan? Nukuwarat pagsasaritaan. Dagos na lang pagragsakan. Manipod mo't idin, manong naming at awanin ti mangmangko nga anit-it tiri daw, kada taguob, kada danapag. Nagdalinaid kam dito manong nemi tidaan abalay iti turod. Imado manong nemi di balay iti asidegmi. Ta open nga naalako di kiti daga nga da iti asideg ti turod. So awan iti problema mi iti karuba ta asidegan ti ayanda. So na lang tada kami ti kangatuan tada kam garod iti tok-tok ti turod manong. Kanaping pintas. Hindi pa ilang pinaraypain mi, pinapintaan mi manong nemi ti balay. Kaya kasda sa anin nga daan. Gabot na pintas, tadapi pintanin. Anong name? Dito'y nga nagpala ti anak mi, idi ta naggraduarin iti kurso ng engineering ng runa idi may oran na ti board na. Kasama nga ni Gigi, idi maruwar na ti board na kas sa CPA. Dito'y nga naangay manong name ti seremonya ti kalaysa da junar kundi nagbaling nga manugang mi. Nagpintas gindi seremonya dito pa nga naangay ti reception nga nakadado ti Mayo. Dito yung mata si Mublat ni Gigi manong nami nga nagkasar hindi takalpasan ti duwa nga tawen sipot nagkasar da junar nga imadayudan ta napanda nagbalay iti ayan tinakay kamangan na ken ni Gigi manong nami tinagtalaed dito'y daan nga balay kaduha na ti manugang mi kendi di tadlo ita nga po ko. Wen manong, nakalalagip. Iting kampananggatang ti daan nga balay ti turod. Gapota, dakam kanupay lang ti natured. Nga nagkamang, nagipulong. Nga ti siyak ti atap ko ket talagang ada misteryo paspasama. Nang runa di makitak ti dalan ngagturong ti bakras ti turod. Nga kaslada, nakarekep nga kuweba. Manong name. Na ito nga ron, ti pagkasalitaak, manong, nga nakmadimburay kang ka, ito yung programa. Kahit nakabutbuteng ko na, datakas la al-alya, di kiti adda nga agkut-kutiwon, mangbutbuteng, takayad na lang nga paksyaten, di kiti aggindag dito ay, tapos di kastagat saan nga may bulgar, ti palimad, ti may sa sindikato. Ay kaya manaklaunay, ti anos mo nang ibasag at sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kanagin ipatik nga timngeg kan nagbuya, more power to your program. Tuyagyaman nga pagkaya mo, Rosalinda. Rosalinda, thank you kang ti panagsurat mo. Panangin pa pakaamom ti yat may panggap ti daan nga balay iti turod.